Gipadala ni Mandaue City Mayor Bercede ang iyang reply sa order sa Ombudsman ngadto kaniya. Kahinumduman nakadawat si Bercede og order nga patubagon sa kasong gisang-at batok kaniya. Gikiha si Bercede og grave misconduct gumikan sa giingong wa dayon pag-asumer sa katungdanan niadtong miaging tuig. Atol kini sa pagsuspenso ni kanhi Mayor Jonas Cortez niadtong Agosto, kundiin si Bercede ang gikatakdang mukulip sa katungdanan. Matod ni Mayor Bercede, nagpaabot siya kaniadto sa order nga siya ang makaasumer na. Gidepensahan sab niya ang pagtambong nila ni Cortez sa events kundiin sila giimbitar bisan kun gisuspenso na niadtong higayuna si Cortez. Kay matod pa, giimbitar man usab sila. 24 ko nakadawat, si Jonas 21, suspended ako 24. Mo-assume na ikong 21, 22, 23. Di tingali kay kadawat ko. 24 naman. Nga ako'y mayor, acting mayor. Lisod man siya dumudlitso ka nga to. Mayor, yayaw dali, naunya ko.